Good news mga kabiji, sa among pasalamat sa inyong pagsalig ang Bisaya Gyud ng hatag og insurance ID sa mga kababayan nato sa Siargao Island. Unsaon pagkuha og insurance ID gikan sa Bisaya Gyud ato kining tan-awon. Sa atong paghatag og serbisyo sa mga kaigsunan natong Bisaya Gyud, sa pakigalayon sa Cocogen Insurance Company, kauban si Surigao del Norte Board Member Sunny Boy Andanar, aron mag-apod-apod og insurance ID sa mga Bisaya Gyud sa isla sa Siargao. Una natong gihatagan ang mga lideres gikan sa mga munisipalidad sa Burgos, San Benito, San Isidro ug Santa Monica. Din kita nang hatag og insurance ID sa 35 ka mga leaders. Samtang 39 ka mga lideres gikan sa lungsod sa Pilar ug Del Carmen ang atong nahatagan og insurance ID. Bisan sa kadaot sa panahon, ang 33 natong Bisaya Gyud leaders gikan sa munisipalidad sa Socorro mitabok sa dagat aron lang madawat ang ilang insurance ID gikan sa atong programa. Anaa sa 27 ka mga leaders gikan sa munisipalidad sa Dapa ang atong napud-apuran. Og 24 ka leaders gikan sa lungsod sa General Luna. Human mahatagan ang mga lideres. Una natong gihatagan og insurance ID ang mga membro sa Bisaya Gyud sa munisipalidad sa Del Carmen. Ang insurance ID naghihatag sa Bisaya Gyud nagsilbing proteksyon sa mga leaders ug members sa Bisaya Gyud kung gani ang mga card holders, maaksidente ug mamatay man. Ang mabiling membro sa pamilya makadawat og 20,000 pesos. Kung ang leaders ug members sa Bisaya Gyud maaksidente sa motor, mahimong mudawat ang nabiling pamilya og 10,000 pesos. O 2,000 pesos cash assistance kung ang BG member o leader mupanaw tungod sa natural cause o COVID-19. Mapasalamat ang atong Bisaya Gyud leaders ug members sa atong programa tungod sa proteksyon na ilang nadawat. Ako si Brian Hermoso, tiga Santa Cruz, San Benito. Ako malipado na tagatagan ako ng insurance na ID gikan sa Bisaya Gyud Party List. O mapasalamatan ako kay Secretary Andanar o kay Senator Bongo na ila ko natagan og insurance sa Bisaya Gyud. Ako si Socorro TV Ligro Jr., taga Poblacion del Carmen din sa San Isidro, din sa Surigao del Norte. Dako na ako pasalamat na naigihimo insurance ID. Mohon kini siya. Labi na sa mga nagpaluyo ni Senator Bongo o Sek Andanar. Daghang salamat. Bisaya Gyud. Sugod pa lamang kini mga kabiji. Padayon tang mag-apod-apod og insurance ID asa mang dapit sa nasod basta ikaw Bisaya Gyud. Kay kinsa pa man diay ang magtinabangay kung dili kita lang gyud mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!